17 ka mga contingents ang sayo nga nagpalista nga mosalmot alang sa Sinulog 2026. Diin upat ni ini nagagikan sa Luzon. Samtang kumusta na kaha ang rubberized track oval sa Cebu City Sports Center. Magabit na ba kaha kini alang sa maong kalihukan? Sa iranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gibutyag sa Sinulog Foundation Incorporated nga sayo pa lang ubay-ubay nang nagpalista nga mga contingents gikan sa ubang dapit nga mo-appeal sa Sinulog 2026. Doon na matod pa yung mga first-timer o pipila kanila gikan sa kauluhan. Sayo nini, tinguha unta sa SFI nga limitahan ang mga partisipante aron dili maabtan og lawom nga kagabhion apan magdepende gihapon sa Exicom kung modawat pa og daghang contingents. Posibleng mutakda og deadline sa pagdawat og mga participants sa buwan sa Nobyembre. We wanted to correct all the last year ba katong mga flaws, especially katong mga we revisited the guidelines especially for the dancing contingents, the street parade, the security, the crowd control. Samtang dili lang una ipatandog sa mayor ang nagusbat nga bahin sa rubberized track oval sa Cebu City Sports Center hangtod mapahigayon ang Sinulog 2026. Kini aron dunay magamit sa labing dakong selebrasyon sa dakbayan. Kasamtangang gisusi sa LGU kung covered pa sa warranty sa konduktor ang rubberized track oval. It's not wise nga ato nang tangtangon ilisan ang lain nga 60 milyones. We will use that for now until such time nga magamit nato na sa Sinulog. Kay bawag gyud ko sa Sinulog mosamot na unya nga magkatangtang. Apil sa hugot nga gipangandaman karon ang pagsiguro sa kaapsay kalinaw sa Sinulog 2026. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.